kumusta ang mayong gabi kanyang tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Nining taknaa Ginoo sa gihapon among pasalamatan ang kahigayunan sa pagsabod dinhi sa kanginan sa pulong sa kaluwasan. Panalangini kini nga programa nga unta mahimo kining instrumento o kasangkapan sa pagpaabot ngadto sa mga puloy-anan sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Din pinagi sa influensya sa Espiritu Santo ang mga naminaw ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pag-ampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong maganunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan din dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Maayo gyud nga pagpaminaw sa ako nga Lolo Kuya John ang inyuhang gitubag nga pangutana iya ingon nga syaro naman sad pod og ang nangutana og naminaw di paghihapon kasabot nga Biblia man ang ilahang gipahungaw sa Biblia na ilang gipahungaw diha sa radyo masabtan magidna kay ang nangutana Bisaya, ang nagtubag Bisaya, ang gibasa Bisaya. Okay, salamat kayo, no? Okay, napatay basahon. Sir, pangutana ni, ayaw usa lang ni. Itan ni. Okay. Napakoy napatay itong masahon. Okay. Kuya John, daghan kayong salamat sa pag-ampo nga inyong hatag si kuan ini. Okay ra day, no? Ako raman tong gikuan gid lang gipaybaw nga okay raman pud to kay kaning na timing lang sa gid pod, no? Nga pag-abot nato sa balay og unya mao'y pag-request ninyo sa prayer unya nag-pray ta through cellphone call, no? Okay. Anya, thank you nga naanay Alivio ang imuhang papa. God is good all the time. Last text nga akong basahon. Sir, usami sa mga puma paminaw aning inyuhang programa. Ang amo nga pangutana man din so dili lang una tanan no kay naa naman tayo pangutana nga ato nga gipahibalong atong tubagon. Okay, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message, mas maisad siguro Brother Libby
nga imo sang malili diha ang ato ang monitor aron atong maibaluan kung di ining mga dapita o nasuras kalibutan nagagikan ang ato mga pinalangga nga mga viewers. Barilo ba? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga kaigsunan, mga pinalangga natong makahigalaan kutob sa naabot sa atong broadcast karong gabi na, mga tigpaminaw sa radio o mga viewers sa Facebook, mga higala. Ato nga gina-welcome ang tanan, mga viewers nato sa Pilipinas o uban pang nasod sa kalibutan kamong tanan. Kinasingkasing namo higala nga gina-invite, gina-welcome sa pagpakiguban karon nga gabi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Din makahimo na mo sa pagpadala og inyong mga importanteng mga mensahe, greetings o uban pa amo nang dawaton ni higala labi na ang mga pangutana ato nang gi-welcome sa mistong programa. Kunya atangisab ninyo ang ato nga pagtubag kay makahimo mo sa pagparticipate higala sa ato nga tulumanon, makahatag mog tampo nga mga huna-huna, mga dugang tubag sa pangutana nga atong entertainon karon nga gabi. Kunya malihog lang po mi alang sa ato mga followers o mga viewers sa Facebook nga ato nga i-share mga higala ang atong programa nga ato sa atong mga friend aron sa ingon niya na daghan ang ma-blessed sa pulong sa Ginoo. Okay, dito magduga higala ato ning basahon ang pipila ka mga messages nga ato nakita sa screen. Nag-una din si Pastor Pedro Golina Rosales watching from Kawayan, Masbate. Okay, Pastor, maayong gabi og salamat sa imong pag-view dinhi sa atong programa. Kumusta na lamong tanan dinha sa imong distrito? Okay, ni apod si Virgie Tabuak. Ito pa ni sa Summer siguro, Tacloban ba to? Mayong Katbalugan. Mga to. Mayong gabi, Brad John, Brad Libby, og inyong mga kauban, ingon man sa mga naminaw sa radio og nagtanaw sa Facebook. God bless this radio ministry. Thank you kayo, Sister Virgie. Onya mayong gabi ini mo. Niya po si Brother Rufino Moreno. Onya sa gihapon niya siya heart o kamot nga nagpray nga iyang gisend. Onya iyang mensahe, good evening Bro Lib, Bro John o Bro Isaw. Og sa tanang kapaglaom maayong pagpaminaw sa Jesus is our hope. May God bless you everyone. Okay, ni asad si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsunan nga naminaw og nag-view ni ining programa. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Niya Sister Virgie, always praying this radio ministry. Jesus is our hope. So thank you kaayo Sister Virgie Tabuak. Niya sad si Brother Ronaldo Bragat. Maayong gabi sa tanan. So good evening sa Brother Ronaldo. Mga kaigsunan nato diya sa isla sa Bantayan. So kamong tanan diya, welcome sa ato nga tulumanon. Okay, ato ning dalikyatan paglili mga higala ang pikas nga screen. Ato ning tagdon kadto mga higala nato nga nag-like og nag-heart, nag-love sa ato nga programa. Niya si Brother Ronilo Itang, Brother Rufino Moreno, Brother Elmodam Flores. Niya aritas mga nag-love. Niya si Eljon Tonyacao Nidja, Jan Moses Rosalihos Puyot, Ronaldo Bragat, si Alger Lipon sa Iligani, itong Alger, Rosalyn Mainit, Germany sad ni, Abner Dwalio, si Nods Deal, Kian May The Real Derdir, Lowe G Amuroto, niya po si Jennifer Dagangon Golbin, o niya po si Lowell Nodalo Estrira, o niya si Virgie Tabuak, o niya sad si Kiana Faith Itang. So mao ni atong mga
nakita dinhi sa screen, mga naglantaw nakig-uban nato ani ato ning basahon makadiyot higala kining pipila ka mensahe. Okay, ato ni tanawon. Okay, Brad, bayong odto nihawa nako didto sa seminaryo. Maapil ko sa ilang mga sayop nga pagtudlo. Okay, si Brother kuani Otik Saniko. Dito rin ang seminaryo si Brother Otik Saniko. Magsasimbahan ni siya sa Baybay Liti. Niya tungod siyang pagpaminaw, ingon siya din hiyang mensahe nga mihawa nako dito sa seminaryo. Maapil ko sa ilang mga sayop nga pagtudlo. Okay, salamat Brother Otik Saniko. Unsay kuan na niya seminaryo o nakuha na siya pare? Ito siguro ni siya nagkuhan sa seminaryo. Sige, salamat Brother Otik niya. Gamita lang yun ang imong duha katuhod sa pagluhod, pagampo sa Ginoo nga kagiyahan ka sa hustong dalan sa pagpangalagad sa Ginoo kay ang Ginoo mo giyar gyud nimo. Siguro ni Brother Otik ani anang magkuha nig pagkapare kay seminaryo man. Basta sa ubutang dinhi. Okay, niya pa aton tanawon. Si San Pablo wala pa mahimong Kristohanon, nagtuman siya sa sugo sa Dios og nagbalaan sa adlawng igpapahulay sa dihang nakabig nga Kristohanon, batasan gyapon niya sa pagpahulay sumala sa buhat 17:2. Gikan to ni Pare George Luna. So good evening nimo Pare George. Niya ingon ni pagid sa mensahe, salamat sa tin-aw ninyo nga pagpasabot kanang nag-una ninyo, sila mismo wala kasabot sa ilang mensahe si George Lunane. Okay, mayong gabi nimo Pare George, no, og sa imong family. Niya ni pagi mensahe niya, ang tao nga mutuman sa sugo sa Dios og walay pagtuo, walay kapuslanan, bisan pagpahuway sa bado, munay mensahe nila. Okay, ang tao kuno nga mutuman sugo sa Dios og unya walay pagtuo, walay kapuslanan, bisag pahuway pagsabado. Okay, ato pa rin tanaw sunahan niapod kang okay, ato rin nabasa ang uban ani. Okay, ato ning balikan paglili higala ang pikas nga screen. Niya si Celeste Sarino Maniabo. Maayong gabi sa tanan. Asa kanina nukad si Celeste Sarino Maniabo. O niya po si William Ede. Maayong gabi sa tanan. Mo ba ni si Kuan? William Ede mo ba ni sa Sambuanga, Brother John? Kadumdum ka to. Okay, no? Okay, muadto tahigala sa pagtubag sa pangutana akong ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby. Well, ato tahigala sa paghatag og pansin ni ining kuan ni ining pangutana, no? Okay, ato ning basahon ni. Sir, mag-ask ko, by the way, si kanay? By the way, si 3G di ay ni sir, dito sa langit, unsa may sinultian dito sa mga tao. Kay nangutana ko sa among pastor, niingon raman siya nga adto na unya nato mahibaw-an og unsay sinultian sa langit og tuan na ta didto. Salamat sa pagpansin, sir. Okay, daghang kaayong salamat sister brother 3G ba ni? Basta 3G.
no? Akong balikag basa, sir, mag-ask ko, by the way, si 3G di ay ni, sir, dito sa langit, unsa may sinultian dito sa tao, kay nangutana ko sa among pastor, niingon raman siya, nga adto na unya nato mahibaw-an, og unsay sinultian sa langit, og tuan nata dito sa langit. Salamat sa pagpansin, sir. Okay, di lang ko ani kanana ang siguro og laki ba ni babae ba ni si basta 3G, no? Ang tinuod nga pagkasulti kung unsa may sinultian nato dinhi sa kalibutan, mao pud nay sinultian dito sa langit. Kay dili man na pakalimtan sa Ginoo ng atong mga sinultian, ato man ang dad-on dito. Busa dili ta ang katong gitubag sa inyong pastor, anis lang gyud inyong pastor kay wa manggid pud siya ilain mahimo. Kato okay ra man pud to dito. Okay ra man sad tong tubagas inyong pastor nga adto na nato mahibaw-i dito og unsay sinultian sa langit og tuan nata sa langit. Sakto ra pud kaayo nang kuana niya, tubaga niya, anis lang gid siyang nagtubag. Pero ang tinuod nga pagkasulti kung unsay mga sinultian sa mga tao dinhi sa kalibutan didto unya sa langit, mao pud gihapon nay mga sinultian. Kay dili man ingon nga kung Pilipino ka, Cebuano, Bisaya ka, mahimo ka na didong Chabacano. Magpabilin ang imong sinultian. Unang-una, pansin na ragod. Ang gihisgutan ni Kristo sumala sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 14, nag-ingon siya, "Og kining maayong balita igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan." Tandaan na ha, dinhi usa ta moungot kadali lang. Nasayod ta nga ang tibuok kalibutan nagkalain-lain ang sinultian sa mga tao, pero paunsaan sa Ginoo tibuok kalibutan pawalihan. Ug kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran. Tanawa. Unya kay ang mga nasod sa kalibutan lain-lain man nagsinultian. Muna ipawali ha, muna gisulti. Matud pa sa sunod dengan og unya moabot na ang katapusan. Hinumdumi nga ang katapusan nga moabot niining kalibutan na human na ang pagwalis maing balita ug ang maayong balita nga iwali adto na iwali sa tanang katawhan, sa tanang kanasuran sa kalibutan. Ug unya sa dinha nga ikaw nakadungog ug nakabati na sa maayong balita, palandunga kung imo baning dawaton o dili, kay ang Dios mo'y nagsugo nga iwali ang maayong balita. Unya kung atong basahon ang Roma Kapitulo 1 versikulo 16, nagingon si San Pablo, "Kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo, una sa tanan sa mga Hudiyo o sa mga Gresyanhon usab." Ang Gresyanhon ang kahalintulad ani mga hintil, kay ang mga Hudiyo daan naman na sila nga mga magtotoo. Ang hintil o mga Gresyanhon mao ni sila nabilong sa mga hintil. Dili pa mga magtotoo, giilan ni sila nga walay labot sa katilingban sa mga magtotoo nga mga katawhan sa Dios. Ug unya ipawalis Ginoo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kalibutan, sa tanang kanasuran ug sa tanan nga mga katawhan. Pamatiin ninyo niyo ato ning anamon ragyod dinhi sa Pinadayag Kapitulo 14 versikulo 6 ug 7, ingon ni inyo ang gihisgutan dinhi sa Pinadayag 14 6 ug 7, mao ni ang kuan dinhi gisulti dinhi ni ining bersikulo ha. Unya dapat ninyo ning pansinon
Unang-una nga ang maayong balita iwali ngadto sa tibuok nga kalibutan, sa tanang kanasuran. Unya lain-lain magsinultihan ang mga nasod sa kalibutan. O gunya kung atong basahon niyo dinhi sa Pinadayag Kapitulo 14 versikulo 6 ug 7, dapat ninyo ning mapansin niya matud pa dinhi sa Pinadayag 14 6 ug 7 ato ning basahon kung unsay gisulti dinhi niya nagingon. Og nakita ko ang laing manlulunda nga naglupad sa taliwala sa kalangitan. Og kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita aron imantala ngadto sa mga nanagpuyo sa yuta. Mo ni ang pamatuod ni Juan Liberador nga nakita niya nga adunay manlulunda nga nagalupad taliwala sa kalangitan. Og kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita aron imantala sa mga nanagpuyo sa yuta. Asa imantala ang maayong balita sa mga nanagpuyo sa yuta? Paday na nagbasa, sa tanang kanasuran og kabanayan og pinulungan og katawhan. Tanang kanasuran, kabanayan, katawhan ug pinulungan. Dinhi sa kuang gani, dinhi sa Pilipinas 87 ka klase ning sinultias Pilipino. Pero ang maayong balita iwali sa tanang kanasuran, kabanayan, katawhan ug pinulungan. Busa sa diha nga ang maayong balita ginadawat o gituhuan kini sa tao o gikinabuhian, siyempre sa pagbalik ni Kristo ang mga taong nagkinabuhi sa maayong balita, nagkinabuhi sa kamatuoran, nagkinabuhi sa pagkamatarong, ay siyempre siya gapagadad-on didto sa langit. Kay sumala sa Juan 14:1 ngadto 3, si Kristo muanhiman aron pagkuha og dad-on didto. Ngani si San Pablo nagsulti siya sa gisgutan sa Episo Kapitulo 3 versikulo 20 nga ang atong pagkapumuluyo didto sa langit. Karon kay adto man diay sa langit ang atong pagkapumuluyo, natural nga sa atong pagkinabuhi ning kalibutan kay ginapawalihan man tas maing balita ug unsay ato laging sinultian ug mga pinulungan dinhi, maupod unya na didto kay ang mausab gud nato ang ato ramang lawas nga dili madunoton. Kay kung atong basahon sa nahaunang Korinto Kapitulo 15 versikulo 50 ngadto sa 53, nagsulti si San Pablo, ania karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Sa kalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katapusang trumpita, kay ang trumpita pagapatunggon og ang mga patay pagabanhaon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. Sa pagbalik sa Ginoo, ang mausab, ang mabag-o, ang lawas ra, kang lawas nga dili na madunot og dili na mamatay. Kay kining lawas nga ato nga gikinabuhi karon usa man ni kalawas nga madunot og mamatay. Apan bahin na anang sinultian o pinulungan didto sa langit, maura gihapon og unsay sinultian dinhi, maura gihapon na tungod kay ang maayong balita iwali ngadto sa tanan, tanang kaliwatan, katawhan ug pinulungan mawalihan og unya dunay mga luwas. Kung atong basahon sumala sa Pinadayag Kapitulo 7 versikulo 9 ug 10, pamatian ragon ninyo niyo, gisgutan dinhi. Tapos nini mitan-aw ako og anya karon, dihay usa ka dakong panon sa mga katawhan nga walay si bisan kinsa nga makaihap gikan sa tanang kanasuran. Tandaan niyo gikan sa tanang kanasuran. Nya hunahuna agog ka tanang kanasuran, meaning
tibuok kalibutan. Nagingon di tanang kanasuran. Unya nagingon dinhi gikan sa tanang kabanayan, katawhan ug pinulungan. Kabanayan, katawhan ug pinulungan. Kung ang imong pinulungan o sinultian Hilonggo, Hilonggo. Og Cebuano, Cebuano, og Tagalog, Tagalog. Na tanang katawhan og pinulungan nga sa atubangan sa trono ug sa atubangan sa kordero na nagtindog sila nga nagsulob og maputi og tag-as nga mga biste ug na nagdalag mga palwa sa palmira diha diha sa ilang mga kamot. Tanawa nga didto tagaatubang ang mga tao sa trono sa kordero gikan sa tanang kabanayan, kaliwatan ug pinulungan. Ug unya nag-ingon dinhi ug na nagsinggit sa makusog nga tingog nga nag-ingon ang kaluwasan gikan sa atong Dios nga nagalingkod sa trono o gikan sa kordero. So niining mga puntuha masabot mo nga kung unsa man ang sinultihan dinhis kalibutan, maupod unya na ang sinultihan didto sa langit. Kay ngano kung balikan na gunig-basa aron dili gid mo malibog. Tapos niini mitan-aw ako og ania karon dihay usa ka dakong panon sa katawhan nga walay bisan kinsa nga makaihap gikan sa tanang kanasuran. Tanawa panon sa katawhan ni wa gyud makagikas tanang kanasuran gikan sa tanang kabanayan og katawhan og pinulungan. Katawhan, kabanayan og pinulungan. So ngimong pinulungan si Buhano, sa Buhano pun adito. Niya pinulungan nga sa tubangan sa trono, sa tubangan sa kordero na nagtindog sila nga nagsulob og maputi og tag-as nga mga biste og nagdalag mga palwa sa palmira diha sa ilang kamot. Og na nagsinggit sa makusog nga tingog nga nagingon ang kaluwasan gikan sa atong Dios og nagalingkod sa trono o gikan sa kordero. Sa Sister Reggie, ang sinultian dito sa langit sa maragihapon po dinhi sa dinhi sa kalibutan. Kay mao man ni ang gipasabot dinhi sa balaang kasulatan. Tanaw ra gud kon ato gid nga basahon sumala sa gihisgutan sa Mateo 25:31 ngadtos 34. Gisulti akong basahon kung niun sa bagihapon. Munutaw man gihapon ni nga sa gihapon ang sinultian dito sa langit lain-lain. Pero ang pagkabahin-bahin sa sinultihan nagsugod na dito sa kapatagan sa Sinar. Sa diha nga magtukod unta ang mga tao og turi, katong gitawag og turi Babil. Tungod kay ila gitong giplano nga ilang paabuton sa langit, apan wa sila tugutis Ginoo o gilahugay ang ilang mga sinultian og didto nagsugod nga nagkalain-lain na hinuon ang mga pinulungan sa tao. Didto sa langit, wa gihapoy maing kausaban ang sinultian. Managlain-lain ra gihapon parihara. Ang malahi lang ang lawas na kay dili naman madunot og di na mamatay. Pamatian ra gud ninyo ni sumala sa gihisgutan sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 hanggang 34 nagingon. Og inig abot na sa anak sa tao, kaning gihisgutang anak sa tao referido kini ngadto kang Kristo. Unya nagingon dinhi, diha sa iyang himaya og sa iyang mga manulunda uban kaniya siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Sa pagbalik ni Kristo unya niining kalibutan na dili siya mag-inusara og unya siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Og kay trono nagalingkod sa trono hari. That's why si Jesus Christ, He is the King of all kings and Lords of all lords. Unta mga kaigsunan, mahimong Ginoo si Kristo diha sa imong kinabuhi. Kay kung si Kristo ang mahimong hari o Ginoo sa imong kinabuhi, bisan kinsa o bisan unsa ka pa kadautan,
dili og dili gayud mahitabo nga dili mabag-o og mausab ang imong kinabuhi. Kung gusto og nagkinahanglan kag kausaban, tagaig kahigayunan si Ginoong Hesus, kay siya lang ang makatabang kanimo sa pagbag-o og pag-usab sa imong kinabuhi. Dinhi sa atong gibasa, siya magalingkod sa iyang mahimayaong trono. Unya nagingon ang 32, og sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran. Tandaan ninyo kana, sa atubangan ni Kristo pagatapukon ang tanang kanasuran, og iyang pagalainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Tandaan nga kinigi pasumbingay mani karniro ug kanding sa pagbalik ni Kristo ang tao na bahin lamang sa duha ka bahin, duha ka pundok, karniro ug kanding. Unya nagingon sa 33, og ang mga karniro iyang pagapinigon siyang tuo apan ang mga kanding anha sa iyang wala. So may pagkakaiba, pero lagi ang tao mabahin na. Dili karong panahon na, pila ka libo na kabuok mga relihiyon, pero dili na siya maoy basihan ang gidaghanon sa relihiyon kaysa atong gibasa karniro ragyod og kanding. Ang gisgutan matarong og dautan, og unya ang mga karniro ana siyang tuo. Unya nag-ingon sa 34, og ang hari magaingon sa iyahang magaingon kanila diha sa iyang tuo, umari kamo o mga dinahig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. So makita nimo nga gitagaan sila kay gayunan nga maimbitar og pagadad-on ni Kristo, og unya sila unsa man nag-ingnan panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Diin man kini sila gikan sa tanang kabanayan, katawhan og pinulungan sa tanang kanasuran. Busa kung imong hinuktukan mataglusok sa mga nasulat sa Biblia didto sa langit, dili gyud mahitabo nga ang imong sinultihan mapulihan na. Nganuman lain-lain ra gihapon pero masabtan. Kung bisan pamanggani sa bag-ong langit o bag-ong yuta, kung atong basahon ang Isayas 66, 22 o 23, ingon niini ang gihisgutan sa Isayas 66, 22 o 23, ingon niini ang gisultyo ato ning tan-awon sa 66, 22 and 23. Okay, akong basahon. Nag-ingon din kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-ong nga yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan, miingon Syuba, mao usab magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Tanawa og mahanabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa, gikan sa usa ka adlawng igpapahulay hangtod sa usa, ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan. Sa bag-ong langit ug bag-ong yuta dunay pagsimba gihapon, unya unsang adlaw, adlawng Sabado igpapahulay. Pero sa atong gibasa nga didto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta ginahisgutan gihapon nga pagkananaang magapabilin ang inyong ngalan og ang inyong kaliwatan. So og ang kaliwat nimo Pinoy og ang imong ngalan si Libik Labis ka oy maura gihapon na didto. Kung unsay imong sinultihan dinhi didto maura gihapon ang mahitabo. Usa magpabilin nga usa ka sa mubarog unya sa imong kaugalingon nga pinulungan. Tungod niana, Sister Trigi, ang atong ginabasa naghatag og pagpatinaw sa langit adunay nagkalain-lain nga mga katawhan, gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan, gikan sa tanang kaliwatan, gikan sa tanang pinulungan, og unya didto sa langit
lain-lain gihapon ang pinulungan, lain-lain gihapon ang sinultian, apan magkasinabot ra gihapon. Sa diha nga ang mga apostoles nakadawat sila sa espiritu sa kining gitawag spirit in tongues, na nagpanulti man sila sa nagkalain-lain nga mga pinulungan, pero ang mga naminaw nila nakasabot, ngani natingala og nahibulong sila. Mauusab unya ni ang mahitabo didto sa langit. Nagkalain-lain ang sinultihan, pero pinaagi sa gasa o giya sa Espiritu Santo, magkasinabtanay ra gihapon, kay ang Dios mao ang magapangulo sa ila dito, ug ang Dios pagasimbahon sila. Sa mga katawhan ang Dios, kansang Dios nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa mga tinubdan sa katubigan. Well, Sister Trigi, no? Na kuan naman siguro nimo ning mga bahina, nasabtan naman ninimo mga butanga, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot alang kanimo og sa tanan usab nga naminaw dinhi sa atong programa. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning pangbasahon kining mga atong nakita sa screen. Okay, niya si Loida Hugado. Good evening Brother John o Brad Libby. Di anapod miron naminaw sa iyong program. Among patigugon ang among Bluetooth speaker, parang makabati ang among silingan. Si Loida and Dodong Bignay from Sitio Punay, Tugbong, Kananga, Leyte. Okay, daghang salamat nga kiniman sad sila murag konbertido sa ato ang programa sa radyo. Sila si Brother Dodong Bignay. Salamat sa inyo, Brad, sister, sa inyong pagsunod sa atong programa. Niapod si Jenny Rama Fermin. Amin. Okay, ato ning lion ang pikas nga screen. Okay, ato ning pangbasahon ang nahidugang nga nag-like. Okay, ni si Brother Ronilo Itang, Ginalyn Lumuntad, niasad si Rolando G.R. Beldosola, niya si Loida Hugado, niasad si Clotilda si Hodo, niya po si Jiso Tony Buok, niya Anita Spikas, ato pong nakita si Roger Noval de los Santos sa Tambungon, niasad si Nods Deal, ato pong nakita si Lane Alisan Service, Jimelin Gomez Tikling, niapod si Ivan Arayco, Larry G.R. Punay, ato pong nakita si Rosalyn Mainit, Edwin Iscario, niasad si Sister Florida Sigarino, Imelda Borazzo, ato pong nakita si Ma'am Levy. Okay, niya po John Moses Rosalihos Poyot, Ma'am Pritimi Simons, okay, niya po Sir L. Tonyakaw ni Dia. Muna ito mga nakita sa screen mga higala. So, pwede niya po makasend o mga messages din sa atong programa, karon atong mabasa mga kahigalaan. Muna, dirita sa atong keypad nga cellphone, Brad, walay ayo atong gobyerno kay dawaton ang pagkamaistra, mga satanas, mga sige lang Brad, ilag kabalaka na ato ning avid listener sa Bugo City. Okay, mo adto na tahigala sa unahan, giyon sa to paghanay iyang pangutana, Brother John. Okay, ato ning otrohon og bus sa Brother Libby sa kadali lang kay akong pangitaon ha. Yes, okay. Okay, sir, mag-ask ko. By the way, si 3G di ay ni, sir.
didto sa langit unsa may sinultian didto sa tao. Kay nangutana ko sa among pastor, niingon raman siya nga adto na unya nato mahibaw-an og unsay sinultian sa langit og tuwa na ta didto. Salamat sa pagpansin, sir. Okay, daghang salamat sa pangutana, no? So, ay ka problema na Brad, anang bahon sa industrihan sa langit. Ang atong problemahan nga unsaon nato pag-adto dito nga makaadto ta. No, kay daghang mga verses kay pambasa ni Brother John tinuod ning kalibutan na nagkalain-lain ang atong sinultihan, pero matag sinultihan nagay mga kahulugan. Pero sa una, usa ra gyud ang sinultihan. Gani akong gitan-aw sa Google, akong nabasahan din na higala nga ingon ang pangutana, what language did Adam and Abe speak? Unsa may ilang gisulti kay sultihan mo to original gyud dito. Ingon din nga traditional Jewish exegesis such as Midrash says that Adam spoke the Hebrew language because the names he gives Eve, Asa, and Chaba only make sense in Hebrew. So, monigi pamato di kala sa Google nga ang language nga gigamit ni Adan og ni Eva sa una, Hebrew. O niya sunod pangutana sa Google nga who thought Adam to speak? Kinsa may nagtudlo ni Adan sa pagsulti? Only nga ang Dios, kay ang Dios mo iyang makommunicate sa unang panahon, kay sawa pa makasala ang tao. Ang Dios makig-istorya sa tao naong og naong mga higala. O niya nahitabo ito nga na bahin ang mga sinultihan sa tao sa panahon nga human sa lonop nga magtukod or nagtukod og turi ni Babel ang kadtong makatawhan human sa lonop. Ato ning basahon god sa Genesis kapitulo ato ning tanawon Genesis kapitulo 11. Muni gingos Biblia nga og ang tibuok nga yuta may usa lamang kasinultihan, og ang sinultihan nga ilang gigamit kadtong sinultihan ni Adan og ni Eva. Anya ingon sa na dinhi og usa usab ka pinulungan, usa ray sinultihan yudila uniform, anya usa ra sab ang ilang pinulungan, mao ra gyud. Anya nahitabo nga nagkabahin-bahin ilang sultihan tungod kay kung imong i-continue basa dinhi nga matod pa dinhi og nahitabo sa mipanaw sila sa sidlakan, hingkaplagan nila ang usa ka patag sa yuta sa Sinar og didto mingpuyo sila, og sila nasig-ingon ang usa ug usa, o mari kamo magbuhat kita og tisa og pagbahon ta og maayo, og sila may tisa nga gigamit nga alili sa bato og may salong nga alili sa apog. Og miingon sila, o mari kamo magbuhat kita alang kanato og usa ka lungsod og usa ka turi nga ang iyang ibubungan moabot sa langit, og kita magbuhat alang kanato og usa ka ngalan kay tingali unya kita papatlaagon sa halayo sa tibuok nga naong sa yuta. So ang mga katawhan ng panahon nagtukod sila usa ka lungsod og usa ka turi, manang gitawag tog turi ni Babel, kay ilang ipaabot ngadto sa langit. Kay di pa malanggod to dugay, labas pa silang panumduman ang nahitabo nga lunop, ila pang madumduman panahon ni Noe. So maabot ang turi paingon sa langit og mubalik pag-usab, mahitabo pag-usab ang lunop panahon ni Noe. Ilang unahuna nga
mga luwas na sila. Di na sila mga lumos. So tungod ni ana sa ilang hunahuna ang nahitabo nag-ingon ni ang 5 og nanaog si Jehova sa pagtan-aw sa lungsod og ang turi nga gitukod sa mga anak sa tao. Og miingon si Jehova ania karon sila usa lamang kalungsod og may usa lamang kapinulungan. Usa ra gihapon pinulungan nila silang tanan og kini mao ang ginasugdan nila sa pagbuhat og karon walay bisan unsa nga makapugong kanila sa ilang gihunahuna nga pagabuhaton. O marika mo, manaingon ni Jehova, mga naog kita, og lahugayo nato ang ilang mga sinultihan, aron sila dili na makasabot sa sinultihan sa usag-usa. Busa gipapatlaag sila ni Jehova sa halayo ngadto sa ibabaw sa naong sa tibok ng yuta, o gibiyaan nila ang pagtukod sa lungsod. Tungod nini, ang ngalan ni adto gitawag og Babil, kay didto gilahugay ni Jehova ang sinultihan sa tibuok nga yuta, o gikan didto gipapatlaag sila sa naong sa tibuok nga yuta. So mutoy nahitabo mga higala nga nagkalain-lain ang sultihan, wa na sila nagkasabot, wa na sila nagkasinabtanay. So kay wa naman nagkasinabtanay, di na makasabot tugon sa isulti sa ilang engineer Silvi, nagdaas plano ilang purman, di na kasabot ang mga tao, wa na nagkasabot sila. Ang nahitabo gipapatlaag sila sa Ginoo ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan, og diha nagsugod ang nagkalain-laing sinultihan sa katawhan sa kalibutan. So daghan na katakarog sinultihan, pinulungan mga higala. Petindaghan na kayo sa Pilipinas, petindaghan na lang kayo sa Pilipinas, ug sa ubang nasod, petindaghan na. So buti pasabot nga hilabihan, kadaghan nga sinultihan sa tibok kalibutan. Pero ang Biblia nagsulti nga ipangbasa ni Brother John ang mga verses kaganiha nga ang gusto sa Ginoo nga kining mga tao sa tibok kalibutan mahatagan og mensahe. Sa atong mabasa sa Pinadiyag Kapitulo 14, Pinadiyag 14 versikulo 6 ug 7, naging atong mabasa og nakita ko ang laing manulunda nga nagalupad sa taliwala sa kalangitan, og kini siya may gidala nga walay katapusang maayong balita nga imantala ngadto sa mga nanagpuyo sa yuta, ngadto sa tanang kanasuran, sa tanang kabanayan, og mga pinulungan, og mga katawhan. So ang giingon sa Biblia nga matod pa ni San Juan, nakita niyang manulunda nga naglupad sa tilawas kalangitan, na ay gidalang walay katapusan nga maayong balita. Asa iwalis tibuok makalibutan. Tanang kanasuran, tanang pinulungan, tanang klases katawhan. Gustos Ginoo nga tanang klases katawhan, tanang mga sultihan maabot sa mensahe sa kaluwasan. Mao na nganing panahon na mahigala ang maing balita milukop sa tibok naong sita. Way imposible sa Ginoo nga naman kay ang pagmantala sa maing balita na panahon nga ang Ginoo muhatag yun o bilagro. Sama sa unang panahon, dinis Pilipinas katong panahon nga nagwali si Elder Tucker sa una, diya sa Araneta Coliseum surto sa Manila. Nahitabo nga wa gyud makatunga ang interpreter na Tagalog. So tungod kay schedule naman napadayon ang crusade. English speaking ang gihimo kay foreigner mar Amerikano. Wala siya English. Pero ang nadungog naabot sa dalunggan sa mga tao, mga pinulungan nga Tagalog nga ilang masabot. Murag larinong nagsultig Tagalog pero ang gisulti sa speaker English, pero ang ningabot dito silang dunggan Tagalog na sultihan nga masabot nila mahigala.
Wa imposible tubangas Ginoo. So atubangan dito niya mga luwas ng tanan, nagkalinlaing rasas katawhan, nagkalinlaing pinulungan at tubangan sa Ginoo. Pero makasabot rin po ta. Pananglitag unsay sinultihan sa Ginoo kay saktong tuingos pastor. Dito rin ta mahibaw og unsay gyud tinuod nga sinultihan dito og buhingong Ginoo nga ibalik niyang sinultihan nga kadtong sinultihan nila ni Adan og ni Eva original. Wala problema, makasabot ra gihapon ta higala tungod kay ang Dios labaw sa tanan nga makahibalo ang tao matagaan niya kahibalo aron magkasinabtan itang tanan. So ang ato lang tinguhaon mga higala mao nga maninguha ta og unsay atong buhaton karon aron ta siguradong makaadto og langit. Kay og mauni atong sultan dito okay ra kayo. Pero og i-change ko sa Ginoo dito, kanang sinultihan dito sa langit, wala pa problema. Ang ato lang sigurohon nga makaadto ta didto mga higala. Kay kanang lugaraha nga giandam sa Ginoo alang kanato, usa ka malipayon nga dapit. Kanang lugaraha, wala nay kamatayon, wala nay paghilak. Lunlon kalipay ang bation sa mga taong matarong dito. Pagkanindot anak, sa atong mabasa dinis pinadayag, Kapitulo 21, versikulo 4, nag-ingon ko niya itong mabasa din niyo, og iyang pagapahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata, og ang kamatayon wala na, og wala na unyay pagbinatay, ni paghilak, ni kasakit, kay ang unang mga butang na nagpangagi na. Usa ka lugar nga wa na'y mamatay, wa na'y minteryo, wala na'y hospital, wala na'y magbinatay, wala na'y suliran ang mga tao. Kanang lugaraha, ato nang makaplagan higala kon mga luwas na ta. Adto ta sa langit, o niya makapuyo ta kauban sa Ginoo dito. O niya di pagyatong mabasa sa Isaiah 65, versikulo 19. Nag-ingon din niya ang pulong sa Ginoo, matod pa sa Dios, og ako magamaya diha sa Jerusalem og magakalipay diha sa akong katawhan og dili na pagahidunggan diha kaniya ang tingog sa pagbakho og ang tingog sa paghilak. Kanang lugar higala nga gisaad sa Ginoo nato, mato pa sa nabasa, ang Dios magakalipay uban sa iyang makatawhan. Dili na pagahidunggan diha kaniya ang tingog sa pagbakho o ang tingog sa paghilak. So ang langit usa ka malipayon nga lugar. Wa nay magbakho dito, wa nay maghilak dito. Ang tao tagaag kinabuhi nga wala nagyoy katapusan. Muna nga na atong tinguhaon, atong handom nga pagbalik ni Ginoo kita makaadto dito. Wa naman tayo manghigala sa di pahingpit a puso na atong tulumanon. Ania ang atong timsong. Okay mga higala, magampo kita dalang panan ug makagagahom na mga Dios na kastrono sa langit. Dagang salamat sa kalang